Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ana na punta mga higala, dinhi nga atong tulumanon sa kahanginan, CONA Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverend Padre Edwin Academia Acab. Aboy no adlaw na usab karon nga Lunes, pizza, Sabado, no? Adlaw na usab karon nga Sabado, pizza Jess na kini sa bulan sa pizza Jess na kini mahigala sa bulan sa Agosto tuig 2024 o padayon kita mahigala sa ato nga mga buhatono ni ini kabudtuhon. Aboy no ato ding timbayaon usab manghigala, no? Ug mayong mudto ang atong talahurong obispo Bishop Polito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramata, ang ato usab nga mga kaparian lukop Kabisayan ug Mindanao nga maabot karon sa ato nga pagsibya. Ato pa nga timbayaon ng higala o atong katimbayaon mga may mudto usab ang ato ang mga lay ministers nga padayon karon nga nangalagad. Adlaw karon nga Sabado, pizza Jess sa bulan sa Agosto o padayon karon nga ato ang panawagan sa atong mga kaigsuonan nga mga kaparian nga magpadayon gyud sa ilahang pagpangalagad sa Katolikong simbahan, ingon man usab ang mga mandated organizations, ang mga parokyano, ang tanan gyud mo na gitawag natong spirit of synodality, panagsabot-sabot, panagtambayayungay o pagbaton sa usa lamang ka katuyuan. Hala no? Padayon kita mga higala sa ato nga mga buhatono ni ining kabudtuhon. Ari kita mahigala sa atong Saint of the Day. Aboy no ang atong Saint of the Day karon, walay lain kung dili si matud pa diri sa atong listahan, si San Lorenzo ang diakono, no? Saint Lawrence Deacon, no? Siya karon ang ato nga santo. Aboy no kini si San Lorenzo na kuan kay ni mahigala nahilakip kini siya sa first Christian millennium, no? Katubit ang panahon nga maog gyud pagsugod sa Kristyanismo nga ubay-ubay gyud mahigala ang mga pagpanglutos, no? Grabing linutusay mga higala, no? Muna nga padayon usab kana nga kining mga membro sa una sa first Christian millennium, nahalad gid nila ilang kaugalingon ngadto sa Dios binaagi sa pag-ula sa ilahang dugo isip mga martir. Nahala, no? So karong adlaw mahigala gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan, si San kining gitawag nato mahigala og San Vicente, no? Ang secondary sa atong listahan mga higala, no? Ang ato karon nga santo mao si San Lorenzo ang diakono, no? San Lorenzo ang diakono at martir. Abino ang iyang kapistahan ng higala karong adlaw, kung nahimo kini siyang patron sa Roma, mga estudyante, mga minors, no? Gigaman usab canonized na karong adlaw ng December 31, 2025, no? Sa karong adlaw higala gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Lorenzo Deacon ug martir. No? Padayon ta manghigala sa ato ang mga buhatono ni ining kabudtuhon. Bino ari na kita manghigala sa ato ang catechism, no? Nga ato karong topic matud pa diri sa ato ang research, you know. The interpretation of the heritage of faith, no? Ang pagsabot sa gibiling pagtulunan sa nahauna kanato ang mga apostoles, no? Ang mga nahauna kanato nga mao ang mga tinun-an ni Kristo, original nga apostoles, no? The heritage of faith entrusted to the whole church by the apostles, no? The apostles entrusted the sacred deposit of faith contained in sacred scripture and the sacred tradition to the church. No, sa ato pa secondary sa atong nasabtan mga higala, no? Ang mga apostoles nagbilin gyud sa mga pagtulunan sa simbahan ni Kristo ngadto sa simbahan pinaagi sa sagrado balaang kasulatan o sagrado nga mga tradisyon. By adhering to this heritage,
the entire holy people united to its pastors, and also remaining dialogue, remains always faithful to the teaching of the apostles, to the brotherhood, to the breaking of the bread and the prayers. So in maintaining, practicing, and professing the faith that has been handed on, there should be a remarkable harmony between the bishops and the faithful. So ito pa, kaapil mga higala sa mga tradisyon nga gitudlo sa mga apostoles, mao ang matud pa brotherhood, teachings kining brotherhood, kining pagpikas-pikas sa pa ng santos nga misa o mga pagampo. So in maintaining and practicing and professing the faith that has been handed on, there should be a remarkable harmony between the bishops and the faithful. No, nya kining matud pa, the teaching authority of the church mao kini ang gitawag natong magisterium, no? Kay ang magisterium nagkahulugan man kini og magtutudlo, magistra, o maestra, no? Magistra, no? The task of giving an authentic interpretation of the Word of God, whether in its written form or in the form of tradition, has been entrusted to the living teaching office of the church alone. The authority in this matter is exercised in the name of Jesus Christ. This means that the task of interpretation has been entrusted to the bishops in communion with the successor of Peter, the Bishop of Rome. The magisterium is not superior to the Word of God, but it is a servant to the Word of God. No, sa ito pa, gipaklaro sa atong pagtulon ang Katoliko, ang mga pagtulunan ni Kristo nga gibili niya ngadto sa mga apostoles, gitudlo usab sa mga apostoles ngadto sa mga kaobispuhan, no? Mga early bishops, no? Unya matud pa gitagaan kini niya og dakong katungod. Sa Lucas kapitulo 10 bersikulo 16, matud pa diri, o niya miingon siya sa iyang mga tinunan, ang mamati kaninyo, mamati kanako, ug ang magsalikway kaninyo, magsalikway usab kanako. Magsalikway kaniya, ang magsalikway kanako, magsalikway usab kaniya nga nagsugo kanako. Natumbalik ko na sa Lucas kapitulo 10 bersikulo 16, miingon si Jesus sa iyang mga tinunan, ang mamati kaninyo, mamati usab kanako, ug ang magsalikway kaninyo, magsalikway usab kanako, ug ang magsalikway kanako, magsalikway usab kaniya nga nagsugo kanako. No? Sa ito pa, ang katungod sa pagpanudlo gihatag yun ni Kristo ngadto sa mga apostoles, ug ang mga apostoles usab gibilin kini ngadto sa kaobispuhan nga maoy pangulo sa mga kasimbahanan. Ano, no? Sa dogma, no? Ang dogma kining the dogma of faith ilabi na gibilin, no, sa mga apostoles ngadto sa katawhan, ngadto sa iyahang mga magtutudlo nga mga kaobispuhan ug ang successor ni Pope Peter, ni Saint Peter. Ang maong mga grupo nga gitahasan sa pagpanudlo gitawag nato og magisterium. The church magisterium exercise the authority it holds from Christ to the fuller extent when it defined dogmas. That is when it proposes truth contained in divine revelation and hearing a necessary connection with them on a form obliging the Christian people to an irrevocable adherence of faith. No, sa ito pa, matod pa diri sa Lucas kapitulo 10 bersikulo 16, ang maminaw kaninyo, maminaw kanako, ang magsalikway kaninyo, magsalikway kanako. Matod pa, ang magsalikway kaniya, nagsalikway usab sa nagpadala kaniya. Naman na, no? So the teaching authority of the church. Unya, growth in understanding the faith. Thanks to the assistance of the Holy Spirit, the underscoring of both the realities, the understanding of both the realities and the words of the heritage of faith is able to grow in the life of the church. It is
It is clear, therefore, that in the supremely wise arrangement of God, sacred tradition, sacred sacrifice, and the magisterium of the church are so connected and associated that one of them cannot stand without the others. Working together, each in its own way, under the action of the one Holy Spirit, they all contribute effectively to the salvation of souls. Mga karong hiyara, no? Sa ito pa, gipaklaro diri sa ato karon nga gitudlo karong adlaw nga Lunes, no? Ang balaang kasulatan ug ang sagrado nga tradisyon nga mo'y gitudlo sa mga apostoles ug ang katungod sa simbahan sa pagpanudlo dili gyud pwedeng ibulagon, no? Kinahanglan nga magiusa gyud kana, no? Aron masabtan gyud sa mga tawo kung unsa ang anaa sa sagrado nga kining balaang kasulatan ug ingon man usab ang balaang nga tradisyon ug ang magtudlo ni ana nga mao ang magisterium, ang mga kaobispuhan in matud pa in communion with the Bishop of Rome, which is the Pope. Okay? Bino din na lang una kita kuto mga higala, ha, balik-balik kaya punta atong balik-balikan na ugma kining pagtulunan na nato, ha, aron gyud atong masabtan pag-ayo ang mga pagtulunan nga atong gitudlo sa matag adlaw dinhi sa atong istasyon DYWC. ug ako lang gihapon kining inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios sa makagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tapos na nga ito ang pagpanudlo, dadon na ito ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.